Pagpalabang sa konseho sa dakbayan sa Lapu-Lapu og resolusyon nga nagpaubos sa dakbayan sa state of calamity nakaani og nagkalain-laing reaksyon. Ang konseho adunay pagpasabot niini. Sulan Merundina sa report. Niadtong Miyerkules, atol sa sesyon sa konseho, giduso ni Lapu-Lapu City Councilor June Alforque, chair sa Committee on Disaster Risk Reduction, ang usa ka resolusyon nga magpaubos sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa state of calamity o giaprobahan kini sa konseho. Ang maong kalambuan nakaani og nagkalain-laing reaksyon. May mga nakauyon sa maong lakang apan ubay-ubay usab sa mga netizen ang nakapangutana kay alang nila wala man nahiagom og halapad nga kadaot ang Lapu-Lapu City itandi sa mga silingan niining mga dakbayan ug lungsod. Gani way ni usa sa Lapu-Lapu City ang nakalas o na missing atol sa pag-igo sa bagyong Tino sa Sugbo niadtong Martes sa kadlawon. Matod ni Konsehal Alforque, gihimo niyang basihan sa resolusyon ang rekomendasyon sa Lapu-Lapu City DRRMO. Base sa kasayuran nga nahipo sa DRRMO, nahiagom og kadaot ang Looc National High School, Punta Engaño Elementary School, City Auditorium, City Hall ug ang Abattoir o Ihawan. May mga panimay usab nga nadatugan og mga punuan sa kahoy. Dili man ingon ni ana kadayag ang kadaot nga namugna sa bagyong Tino sa Lapu-Lapu City apan nakaapekto kini sa panginabuhian sa mga mananagat lakip na sa mga trabahante nga anaa sa pribadong sektor. Gawas ni ini nanginahanglan usab og pondo ang mga barangay nga nihimo og mga preemptive evacuation. Sa data sa DRRMO, niabot sa 31,666 ang mga individual nga gipamutang sa 91 ka mga evacuation centers. Because the barangays cannot utilize their QRF if there is no declaration also. So mag-agad man ang barangay sa declaration sa syudad pod before they can utilize their 30% QRF. Now karon ang mga barangay tungod sa ilang pagpangandam, tungod sa nahitabo nga daghan ang nibakwit, sila pod in town ang kinahanglan pod nga makagamit og kwarta. Ang council ma'am actually nagkaupos ni nag-isinig pinagluay og mga legal opinion unsa pa mga kuan nga diin atong makita ma'am nga wala say patawag nga base una-una sa mga katawhan, korupsyon. Actually, ang ato agit sang gikuan ma'am nga ang naamang gani kanang calamity fund nga magawas kinahanglan nga on purpose gid ma'am o kisa gitoy nagkinahanglan gid sa mao nga tabang ma'am. Sa kasamtangan, adunay 54,029,534 pesos nga quick response fund ang Lapu-Lapu City nga wa pa makuhai kay unang higayon pa karong tuiga nga nahiagom og kalamidad ang naasoy dakbayan. It doesn't mean to say nga imong hutdon ang kanang 30%. Depende na sa isubmit sa DRR nga plano. There's also a plan nga imo basihan kani siya mo ani siya palitonon. Kay naa pa biya tay December. Kinahanglan pa biya ta mag kanang kuan magbilin. What if atakiba unsay mahitabo pa. Dugang pagpasabot ni Konsehal Annabeth Quezon, chair sa Committee on Finance and Appropriation, nga kun mapaubos ang usa ka dakbayan sa state of calamity, mapugnan usab ang mga pagpaburot sa presyo sa mga nagunang palaliton. Gani ubay-ubay na nga mga reklamo ang ilang nadawat, kabahin sa pagsaka sa presyo sa tubig ug mga pagkaon. Gawas ni ini, ang mga upunganon mamahimo usab nga maka-avail sa calamity loan. These are the things nga unta beyond politics mo unta ni atong tan-awon nga we are here kay nagtan-aw mi og unsa may kaayuhan nga atong mahatag sa atong mga upunganon. Uban ni Cleo Fer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisda.